pag-vlog unsa himo og content diri sa Facebook, no? So mao na guys, no, nga mostly sa mga content creator is wala sila magdugay, no, kay tungod ka hinay ang pag generate sa ilahang gitawag og followers, no. So mao lagi na nga kinahanglan kita tanan makakuha ta og followers diri sa Facebook para nga mo grow up ang atoang Facebook. Pero ang nahitabo sa ilaha sa mga content creator is wala gihapon, no, wala sila mo grow up sa ilahang paghimo og mga content. So unsa may sikreto nga para mas mo pataas, mas mo high pa ang imong followers diri sa Facebook? So unang buhaton is maghimo ka og mga nindot nga content or kanang mga branded nga content, no, nga interesting sa atong mga followers, makakuha